Lucas, Kapitulo 7. Si Jesus mi padayon pagsulti, Karon, sa unsa ko itandi ang katawhan niining panahona? Sa unsa sila nahisama? Sama sila sa kabataan nga nagyampungad sa merkado. Ang usa ka pundok musinggit ngadto sa laing pundok. Nagtugtog kami og huni, apan wala kamo musayaw. Nag-awit kami og alawiton sa paglubong, apan wala kamo magminatay. Mianhi si Juan nga magbubunyag, ug wala siya mukaon og paan, ug wala mo inom og bino, unya mingon kamo nga, kiwaan siya. Mianhi ang anak sa tao, ug siya mikaon og miinom, unya mingon na usab kamo. Tanawa, dako siya kaon og palahubog. Higala pagyud siya sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Apan bisan pa niini, ang kaalam sa Dios, giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini.